Hey, welcome sa tong ika-4 nga video no diri sa tong bag-ong account. So karon naghapon ta diri sa Gregory's Coffee, wala pa ta nag-close no. Napa si Cherry sa likod no atong tigbantay diri sa tong store. Ug karon sa tong vlog atong isgutan unsay kalainan sa gitawag nga investor o gitawag na lender. Sa usa ka negosyo naay gitawag na mo invest no. Nay muhatag og kwarta, mubutang sa ilang kwarta. Pero ang uban wala sila kahibaw unsa jud ang tinuod nga investor. Kana atong isgutan sa atong vlog karon higayuna. Simple ra kaayo o dali ra kaayo sayron ang gitawag nga investor. Kasagaran manggod ang uban mabali. Ang investor mahimong lender, ang lender mahimong investor. Unsay pasabot kung investor ka? Unsa ang tinuod nga meaning kung ikaw usa ka investor? Maingon kag investor ka, nibutang ka, nihatag kag kwarta sa usa ka negosyo, pwede po dili monetary. Pwede pod mohatag ka sa imong serbisyo, no? Sa operation na aka dihaa, mutabang ka sa pag-operate. Pero kung investor ka, dili ka dapat mag-expect nga makuha dayon nimo ang imuhang gibutang nga kwarta. Nagay gitawag nga risk. Kung may kag investor, pwede siya mulago, pwede pod nga wala kay madawdaw, no? Kana dapat ang mindset sa usa ka investor. Kung ikaw usa ka investor nagbutang kag kwarta, dili ka dapat pod mag-expect nga makuha nimo na siya kada buwan. Sa imong mindset, sa imong nahuna, nagbutang man ko, kuhaon ko ni kada buwan, dapat nakoy makuhaan ni dili ka gitawag anang investor. Tawag sa imo sa kalender. Ang usa ka investor nga tinuod, ang iyang unahuna is long term. No, wala siya nagunahuna, wala sa iyang kasing-kasing nga asweldohan na pug ko sunod bulan na pug koy mako nga sweldo. Dili. Ang tinuod nga investor mutabang siya, wala siya nag-expect og kapalit dayon. Iyang unahuna is long term. Kung mulambo ang negosyo nga iyang gisudlan, iyang gibutangan og kwarta, puhon-puhon pila ka years, diha pa niya kuhaon to iyang gibutang. Pinaagi sa gitawag na shares, dili sweldo, no? Kay kung sweldo man gani ang tawag sa imo ana, dili siya investor kundi usa ka empleyado sa usa ka negosyo. Karon kung ikaw na kay plano mag-invest sa usa ka negosyo, na kay nakita nga negosyo nga potential mo invest ka kwarta, ayaw jud pag unahuna nga imo din kuhaon imong kwarta sunod buwan. Kay dili ka investor ana nga tinuod. Sakit sa ulo sa owner sa usa ka negosyo, sa founder, kana mga investor kuno nga nagbutang og kwarta, nakuhaon dayon og sigig apura sa pagkuha sa iyang gibutang nga kwarta sunod bulan. Dili na siya investor nga tinuod. Nagtago ra na siya sa pangan nga investor, pero ang tawag ana lender. Pwede ka magbutang og kwarta sa usa ka negosyo, pero imong klarohon unsa man jud ka, investor or lender. Kung lender ka, pwede ka magbutang, imo siyang gipahuwam ug imo na siyang makuha kada buwan nga nay gitawag nga porsyento. Pero diha ra taman kung mo successful ang business, kung mulambo, wala na kay appeal sa business kay imo na maginakuha kada buwan ang imong gihibutang nga kwarta. Pero kung ikaw usa ka investor, bisag wala kay gikuha kada buwan, nara ka diha permanente, nitabang ka, nag-strategize ka, ngita kag mga pamaagi sa pagsulbad sa mga problema sa negosyo, wala tod kay makuha kada buwan. Pero pag mulambo ang negosyo, puhon-puhon, apil ka, na kay gitawag nga share. Depende sa pila ka percent inyong maagrihan sa imong business partner. So mao to, klaruha kung nakaibutang nga money sa usa ka negosyo, investor ba ka o lender? Kung lender ka, wala kay appeal kung mulambo. Kaya ano man kay ginakuha kada buwan. Wala kay right makita ang numbers sa negosyo. Wala kay right makita kung pila ang sales, kung unsay mga pamalakat sa sulod sa negosyo. Kung ikaw usa ka lender. Pero pag investor ka, makita nimo tanan ang numbers sa operation, kung unsay mga expenses ug uban pa. So ikaw kung naay mosulod sa imong business nga mohatag og kwarta, imo jung klarohon, imong pangutan-on unsa man jud ka, investor or lender. Imo ni siya tudlo sa iyaha para di mo maglalis, di mo mag-away along the way. Kay kung kana siya, di nimo siya mapasabot atong mobutang sa imong business ug money, sige ra mag-away ana ug di jud mo makasinabot. Labad ra na siya sa ulo. Kung ikaw pod, ikaw ang naiplano nga mobutang og kwarta, mamili ka, investor type ka o lender type ka. Kung lender ka, nagpahuwam ra ka, makuha nimo siya kada buwan with interest. But kung investor type ka, ayaw jud pag-expect na makuha day nimo ang imong kwarta nga gibutang. Dili siya makuha dayon, dili siya makuha after pila ka months. Makuha nimo siya na dugay pa na nimo siya makuha. Mulabay pang pila ka katuigan before nimo siya makuha. Kung mas successful ang business na imong gibutangan sa imong money or kwarta. Okay? So unta na mo'y nakuha karon sa itong video, sa itong ika-4 nga video, kung unsay kalainan sa investor o kanang gitawag na lender. Kung imo na yung nagustuhan nga video, ayaw kalimot sa pag-subscribe. Pwede ka mo subscribe ani o i-share nimo sa imuhang mga kaila, labi na sa mga negosyante. Sige, hantod sa sunod. Bye.